adlaw kaninyong tanan ng mga suping tipaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Iyon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lani. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, you've made me stronger. Ma, gano'n kilakmang ka. Nak, lisod na gid kayo itong kahimtang. Dili na nako kayang buhion ka nga ako ra. Pait kayo ni wate kaabag, oy. Ma, niabot na lang ko aning idara pero wag yapon ko ni musultihi kung asa nga akong amahan. Lani, Nga naman, unsa gid ang nahitabo? Ngayon dili mo ka gustong maghiskot bahin sa akong amahan. Unsa di sa niya, ma? Lani, sige na. Katuog na lang dito kay may klase pa ka ugma. Tanawa ra? Imo gid yung usbo ng istorya. Tungod kay dili ko gusto makaila ka niya. Wa siya'y ayo nga pagkaamahan. Pero katungod na ko nga mahibaw kung asa siya. Tuwa siya sa syudad nagpuyo. Maoro ni ako mahatag ni mo nga impormasyon. Dili ko gusto makaila ka niya kay dili ko gusto masakitan ka. Kung naibaw ko nga sa pagkakaroon, dili pa ka makasabot. Pero moabot ra ang panahon nga masabtan ra ko ni mo, Lani. Ma, Tuod di ay, ang damang imo mga gamit, kay may adtuon ta. Ha? Imong ibilin sila ni dinamo ni mama ni mo. Opa, dili ko makayok-lihok kung naa si Lani. O kung dinhira ko sa Pilipinas, hangtod sa hangtod ingon ani kalisod nga mo kahimtang. asa man di ka, ma? Nak, mularga ko sa laing nasod. Manimpad ko dito. Unsa? Unya ako? Mauman gani nga dinhilang una ka ni Lula og lolo nimo. Sige lang, balik ko na gid unya ti kanak. Dili magpabadlong nila ni Lola og lolo nimo, ha? O, ma. Mao ba? Gibilin kasi mong lolo ug lola? O, day. Og maluoy ko kay tiguwang namang sagod sila. Di ko gusto magpuno-puno pa silang huna-hunaon. Sige na lang, day. Uy, happy naman sa mag-graduate sa high school. Na may ubang kompanya nga, mudawat og high school graduate ra. Maong maningkamot yung kung maayo, day. Para makatabang ko nila ni lolo og lola. Lo, nahuman na lang akong graduation. Pero si mama, wa man lang gid mo uli. Pasin uwat kong kis mama ni mo siyang amo, apo. Paita. Wa man lang gid ginikanan bisag usangan itong sa akong graduation. Ay, ani na lang. Usaman gusto kang makakita sa imong amahan. Naibaw ka kung asa nagpuyo ang akong papa? Oo, apo. Diri na sa syudad siya nagpuyo. Kaniyo ta, hatagan tika og address. Og naarali mo kung kanus na kagusto mo ato. Gikulbaan mong ko. Pero kung dili ni ako buhaton, dili ko mahibaw kung dawaton ba ko ni Papa o dili. Bahala na. Ayo! Ayo! Oh, unsay ato? Naa si Ricardo? Oo, ako. Nga naman. Pa?
Kinsa ka? Imo kong anak pa. Anak ninyo ni Mama Delia. Giunsa nimo sa pagkatutol din eh. Si Lolo may naghatag sa imong address. Nga naman. O sa may tuyo nimo. Wa ba lang kamalipay nga makakita na ko pa? Wa. Kay dugay na akong gikalimtan na may anak ko ni Delia. Maong karon pa lang. Bahawa na din eh. Salbahis ka! Sige lang. Kalimti nga may anak ka. Kay kalimtan sa akong may amahan pa ko. Bahawa! Uy, sakto na, uy. Ayaw na paghilak. Dili gid ako kalimtan, day. Pareha silang mama ug papa nga way ayong pagkaginikanan. O kung ako na may anak po, dili ko masugot nga mapareha ang akong anak na ko. Daylani. Maayo ka nakakita na yung kaong trabaho, uman ka nakagraduate po. O no. O kada sweldo na ako, hatagan ta mo para makatabang-tabang sa kusmang gastuhon. Ay, susod ka maayo na na. Wala kinanglana na. Lo, kinahanglan. Ako na lang sa nang bawas sa mga nagasto ninyo na ako. Human ko ibiyaan sa buutan ako inahan. Lani. Ay. Bagba ka din, no? Oo. Ako din si Roel Guapa. Ikaw? Ha? Ang gwapa? Oh. Kay Guapa ka ika. Pwede makig-amiga ni mo? Guapa? Pwede kaayo, gapo. Ha? Manguyab ka na ako? Wala ni. Kay ganahan di ko ni mo. Ruel, nahibaw ko nga buutan ka. Nga tarong ka. Pero, bago pa kayo kung nakailani mo. Mahadlok pa kong magpataka o pasod og lalaki sa akong kinabuhi. Mahadlok kong masakitan. Lani, dili ko masud sa imong kinabuhi para mapasakitan ka. Lahi ko sa uban. Masa man makuha na ako kung mapasakitan ti ka. Tinudanan ning akong pagbati diyan ni mo, Lani. Ruel, Ha? Gisugot ni mo dayon, unya? oh, ako lang una siya panitaan, day. Tanaw na to kung tarong bagid siya. Oh, Ruel, nga nang kitahaman ko ni mo dinis mo, tal. Ano man? Masa may problema? Uya buta. Pero dili pa ko andam maning butanga. Mahadlo ko. Lani, ano ka bala ka? Pagkipahala na mo, okay? Salo makakalako. Lani, Oh, Ruel, salik ko ni mo. Ginoo ko. Dili ba ako magtas? Magbiti ko. unsa? Mabdos ka? Oh, Ruel. Pero, kausa naman tong ang hitabo na to. Pero way laing nakahilabot na ako. Ikaw ra. Kung muna, sige. Ako ang barugan. O gusto na ako ang mag-ipon na lang ta. Pag-abang tagbahay. Ruel. Sunod si Mana kay dili na ako ma-duty. Maternity leave na ako. O kung mauna, ikaw may bahala sa tanang mga trabaho o dinis bahay, ha? Ha? Pero, kinahanglan sa magpahuway, Ruel. Kasi pahuway. Pahuway ka? Ihaya ko din mo. Ako nagtrabaho, unya ikaw, mapahuway ka? Ruel. Naunsa naman is Ruel.
Pila na siya kaadlang uwa mo pauli. Ay, salamat. Salamat tinanawag kay taon. Hello, Roel. Lani, di na ko mapauli. O, unsa? Bisag kung saan ako, wala lagi ko malipay sa itong pagpuyo. Nagkalitan sab ko nga, maamahan ko galit. Dili pa ko andam. Sorry. Mayo kay nauli ka din sa bahay. Kalimti na itong tawan. Animal siya. Sige lang. Nahibaw ko nga puhon mangita ra gid niya siya sa iyang anak. O ka na panahon alo. Dili gid ako si pakitod. Dili og dili na ko ipaila niya ang akong anak. Lani, Is it hard to believe I walked away? I'm way past crying over you. Karon, nakasabot ako ni mama. Nga mas maayo pa di ay og dili na lang ako mailhan ang akong amahan. Kaysa mas makaila ko niya pero wa gyapon ayo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power RMN. No kita mga higalan, kaagi ni Lani nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulahan, you've made me stronger. You've made me stronger.